Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bagong Kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguhol ug kabudlay o gipaabot ang inyong mga maygugmaong panibaya dinilang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw ng papaulay. Yes, good morning. Wala na po si Lovely. Lalo siya singing engagement. May mga na singer nga itong kauban. First Yes. love niya ang singing. Yes. And happy pod kayo ta kay of course bisan og na siya diri sa Hope Channel. That's true. Nagpadayon gyapon ang iyang career Yes, as as a singer. singing
Sobrang missionary. Kawing, di ba singer po kawing? Wa kay sing engagement wing. Walay solo ni grupo. Kayo mo solo, maklaro mangyabag. Oy, magtunag solo. Oy, ingon ni Awing, di ba, Wing? Pohon. Okay. Pwede na, pero isa lang kalinya. Kari nga si Mana, puno kayo ta sa siguro mga burden or mga kaguol or kalipay or unsa ba ka nga nakaabot sa atong mga kinabuhi. So naagyud tayo mga reflections. Yes. Okay, this morning si Awing ang mubasa sa atong panginoklog. Yes, karon kabuntagon makapaglaom, paminaw mo. Katong natulog na. Oo, wala pa ni mata, tulog pa, bangon na. Okay. Kung ang gugma sa gahom, mulupig sa gahom sa gugma, makabaton kitag tinuuray nga kalinaw. Amen. Wow. Gikan ni siya sa English, gi-translate og Bisaya. So si Darren natin Ikaw na, sige. Kaya siya Ikaw na, nag-translate. Sige da, go. When the power of love overcomes the love of power, we can have real peace. Masiguro? Wow. So kinahanglan yun nga ato yung ipatigbabaw ang pure nga essence sa gugma. Sa Aron dili- ang gugma kinahanglan do nagay gugma aron mo patigbabaw ang kalinaw. Kay kung Gubot walay mo ng gugma, walay kalinaw. That's right. Gubot mo gud atong Pilipinas karon because of this love of power ba? Correct. Yes. So diya gyud ang tinubdan ba sa kagubot sa tanan ang love of Yes. power. Okay. I hope Unya na- ang importante karon. Sige, go Char. Ang importante karon nga natay gugma alang sa itong mga viewer tungod Exactly. kay naa na po tayo Bible trivia. Our first question. Masawing. Di ba, Okay, Kamsar? when Lot's wife turned around and looked at the destruction of Sodom and Gomorrah, what did she turn into? Lisod daw. Okay. Murag, Sige. murag sayon ra kayo Murang ba? siya nga, poof! Nahi mo siyang She flower. became a Coco Crunch. May magic wand. Yes. Mga kapaglaom kung makadaog mo sa atong mga shirts, bisita mo dire sa ato ang Hope Channel. Unya, mga kapaglaom, andama ang inyong mga kagalingon kay ang among Panimbaya sa Kabuntagon dool na mo sa ulo ang among first anniversary. So Wow. atang mo pirmi ayaw gid mo balhin diha mga Yes. channel atangan gid mi ninyo kay do na mi ipaabot diha ninyo nga mga mensahe. And we would like to inform you all nga adunay usa ka dakong selebrasyon ang Panimbaya sa Kabuntagon o kini pagahimuon dito sa Kanituan, Cagayan de Oro City. Adunay mga services nga idala diha sa Hope Channel South Philippines ug sa 70 Adventist Church kauban ang atong mga service providers, ang Adventist Medical Center, CARS, Lions Club International of Cagayan de Oro, ASC of SPUC, and AYS of NCMC, and of course, Cagayan de Oro Central Church, o diri po sa atong buhatan sa South Philippine Union Conference. So, if God will allow it, so Yes. mato ta dito tanan. So it's green and it's a go and we are all excited about that. Pero basta Sabado perminti man ta excited anyway. Sama karon makapaminaw na po ta og mga mananoy nga tingog, mga awit pampadasig sa atong mga batanong bisita karon. Ug ato na silang atangan unya sa dili madugay. Yes, kung doon na mo yung mga membro kahigalaan sa abroad, aron matambalan ang ilang mga kamingaw, tanaw ka mo pinagi sa atong live streaming link ka makita sa inyong mga screen. Ug sama sa atong mga friends diya sa Doha, Qatar, ang atong Doha Media Team. Good morning sa inyo dinatanan ug atong mga viewers nga nasa Thailand, Taiwan, Singapore, and all other Filipino abroad nga nagtanaw karon sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning kaninyo dina. O kung gusto mo mo-greet kanila sa inyo mga friends diri sa Philippines, pwede mo mo-text diri sa among mga numbers nga naka-flash sa atong mga screens, or kung di ka mo visit sa atong website, sa Facebook page sa Panimbaya sa Kabuntagon ug sa Hope Channel South Philippines. Yes, ug ipag-greet nato na sila. And speaking of greetings, I would like to greet first ang atong viewers, no? Layo pa kayo sila gikan. Bangkok, Thailand, Mr. Arnel and Mrs. Marchel Flores and their babies, baby James, baby Blake. Thank you for supporting Hope Channel. Thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon. May God bless you. Have a happy Sabbath day. Karon po mga kapadlaong, among introduce sa inyo ang among teen spray sa ilang pagbalik ikan para sa mantikaw, inyo silang mapaminawan sa dili madugay. Yes, nini karon nga Kabuntagon doon na tayo hisgutan about sa ato nga Kristo o Dios kung unsa gid ang ato ang Ginoo. Unya atong makauban ang atong maabtikon
dasig walay kupas nga Executive Secretary sa South Philippine Union Headquarters, Pastor Edwin Gulpan ato niya siyang hinabion. Og unya ato pong sayron kung asa gipaingon si Awing sa iyang Bible Bits. Og si Miss Laila na siya mga information about sa benefits sa butong or lubi. Ato Uy, ng tanawon lami na. niya. For the meantime, mga kaigalaan, natay caller on the line. Hello, good morning. Hello? Ma'am. Good Good morning. morning. Kumusta maayong adlong Sabado? Yes, ma'am. Happy Sabato. Okay. Okay. Unsay tubag sa atong What pangutana? did she turn into? Pillar of salt, ma'am. Pillar of salt. Let us see if the answer is correct. Ta-da! Okay. It can be found in Genesis Congratulations. 19:26. A pillar of salt. Congratulations, ma'am. Unsay pangalan sa atong caller? Brilliant Abista, ma'am. Okay. Taga-asa si Perlin. Taga Konsolasyon. Congratulations, ma'am. Nabakay greetings? Yes. Regard Yes. ko to ng t-shirt sa Delmar, ma'am. Happy Sabat. Okay. Okay. Dati Happy ito ni Sabbath. Vince, Good ma'am. morning. Thank you so much. Sa pagpadayon, alright, thank you for calling. Sa pagpadayon, dasigo na itong atong mga kagalingon. Doon kay uban ining adlaw Sabado ang bagong paglaom. So mga kapaglaom, do join us as we praise, as we worship, and as we glorify God today. Only here on Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatay. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Well, the Lord looked down and saw the people there, tied up with burden, loaded with care. He said, seek first the kingdom and you will see the things that will last for eternity. Won't you lay up your treasures in heaven? People lay up your treasures in glory, where nothing in this world can take them away. Oh, listen, people, hear the Master say, come and lay up your treasures in heaven. People lay up your treasures in glory. Your treasures in this world will fade away, but the things of the Lord will last forevermore, forevermore. Some people trust in silver and gold. They put their faith on the wealth they behold. But fortunes will fade and kingdoms fall. So put your trust in the Lord of all. Won't you lay up your treasures in heaven? People lay up your treasures in glory, where nothing in this world can take them away. Oh, listen, people, hear the Master say, come and lay up your treasures in heaven. People lay up your treasures in glory. Your treasures in this world will fade away, but the things of the Lord will last forevermore, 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 Wow, wow, wow. Delightful, uplifting, and inspiring as always. Thank you, King's Praises, for this wonderful song rendition. I would like to invite Mr. Nigel Solis. Please come on over here, Mr. Nigel. Wow, imo mga gipang tunan, mga estudyante. Dili ba sila lisod tuluan? Oo. Oh. Mga maayo ni sila. Makita man. Thank you, Waiter. Thank you, thank you. Sir, I believe, I understand na may concert later this afternoon. Asa Budapit, could you please invite our viewers? Yes.
we'll be at Seventh-day Adventist Church at Central, no, at Central Church at there's a North Central Conference. We will be having a concert at 3 o'clock. Of course, dito may daan mga Last night? karong Sabbath morning. school and Okay. yes, morning dito. So I'm inviting our friends here kanina diri. And of course, napod me appointment next week sa Ozami City and also in Western Mindanao Academy in Dumingag. We have been very busy lately Yes, sir. having appointments. We sing sa mga school functions, also sa government functions. Wow. Yes, and we are also recognized by the choral organization here in the Congratulations. Philippines. And not only in the Philippines, but also the choral organization in Europe. Wow. Teens And- Praise is recognized not only in the Yes. Philippines but also internationally. Yes, and we have been invited also to sing in the European choir games. But I don't know if we can go. Huwag tungkol din magpasalamat ko. Despite sa inyong busy nga schedule, nakakatagmog time sa Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you so much. Yeah, we are happy to be back here and praise God. Mhm. We hope we can sing for many people. Of course. You're happy you're back. We're happier you are back. Thank you so much. Okay, greet sir. Wala na? We would like to greet the Mindanao Mission Academy students and teachers. Yes. Of course, our friends are supporting us. Again, thank you kayo. Thank you Okay. kayo. So sa laing bahin mga kapundag, mga kapaglaom, ang lubi o butong ato na siyang ginakaon, no? Pero wata kabalo sa ilang mga health nutrients nga atong makuha sa pagkaon niya na atong siron this time together with Miss Layla on Health Bits. Maayong buntag mga kapaglaom. Welcome to Health Bits. A large oval fruit of the coconut palm serves several healthy functions for you and me. Coconut is almost a complete food because it contains carbohydrates such as dietary fiber, starch, and sugar. It has also protein and fats as well as vitamins and minerals. For your information, coconut is good for the heart. It improves the heart health because of the presence of a healthy fat in the form of lauric acid, a medium-chain fatty acid that has no negative effect on serum cholesterol. Lauric acid increases high-density lipoprotein or the good cholesterol level in the blood, which in effect prevents atherosclerosis or vessel blockage. In addition, coconut contains no trans fats and no cholesterol. It also contains antibacterial, antiviral, antifungal, and antiparasitic healing properties. Coconut helps promote health and longevity. Coconut is a healthy item that can be used safely as food. The coconut meat can be eaten raw. The clear water of coconut can be a refreshing beverage, and the mature meat can be used for cooking and other functions. This is Miss Laila reminding you, truly a merry heart doeth good like a medicine. Be healthy is a wise choice. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. An institution that produces leaders, doctors, nurses, and other community helpers. I am talking about Mindanao Mission Academy, the school that offers something better. Good morning, Sir Jezreel. Good morning, ma'am. I am here with Sir Jezreel Mercader, the principal of Mindanao Mission Academy. Unsa maning school that offers something better? Unsa maning better nga inyong gina-offer? Okay, salamat, ma'am. Actually, Mindanao Mission Academy is the school that offers something better. Mindanao Mission Academy is an institution that trains
offers holistically. Sa maning holistic inyong gina-offer? Okay. Holistically means dili lang mi nag-consider sa academics, wala lang po ta nag-consider sa ato nga physical aspect, wala lang po ta nag-consider sa ato nga social aspect, but above all, the spiritual aspect, ma'am. Unsay naa sa MMA nga when ako usa ka parent, ako yung ihatod ang akong estudyante dito sa inyong school. Yeah, salamat ka na, ma'am. At least namening opportunity that we can also inform our parents about Mindanao Mission Academy. Actually, atong tulunghan, nag-start ka na way back 1947. And even until now, our school is growing great. So pila na ka years ang MMA? So far, mga 67, I think. 67. Yeah. So, ang ato nga eskwelahan, nagapadayon hangtod karon kay nagpadayon kami sa pag-train. Sumala sa train nga gisugdan sa ato nga magginikanan diha sa inyong panimalay ug amo ka nang gipadayon sa ato nga tulunghan. Ang ilhang pagrespeto sa maginikanan, pagrespeto sa ato nga mga teachers, o usab pa ang pagbaton o pagkahadlok sa ato nga Dios. Okay. 67 years na ang Mindanao Mission Academy. Unsay kalainan karon nga panahon compared sa 10 years nga milabay ni ini nga school? Daghan ginagyud siya og kalainan, Ma'am Charm. First, when it comes sa ato nga infrastructures o sa atong facilities sa atong school, dako na gyud og kalainan. Siguro kung bag-o lang mo nakabisita sa ato nga tulunghan, basig matingala mo, MMA pa ba ni? Kaya nga naman, Ma'am Charm, actually, way back 2 years ago, na ginagurita sa ato nga tulo ka mga brand new nga mga buildings, ang ato nga new cafeteria, 2-story nga girls dorm with CR in every room. So kumbaga gitagaan yun yung justice ang mga estudyante mag-abot dito nga nindot yun ila accommodation. Yes, ma'am. Giunag yun nato din napo tay bag-o nga administration building. Not only that, sa diha nga mag-out ning ato mga estudyante sa una magud sakyan nila murag kumong-kumong lang ba nga daan nga sakyanan. Pero karon we are happy nga natay bus. At least not only that, Ma'am Charm. Karon po nga mga tuiga na naputay bag-o nga mga infrastructure nga at least gwapo na para sa ato nga mga estudyante. Wow, praise God Ako for na isulti that. unya, ug tanong ko nimo. Isulti na lang. Okay. Actually, karong March 19, we are inviting everyone. Karong March 19, mao ang ato nga groundbreaking sa ato nga 2-story senior high school building o 2-story junior high school building. O ang atong groundbreaking usab sa ikatulong duplex nga gitukod sa ato nga tulunghan kay last November na groundbreaking ta sa atong unang nga duplex, then atong January 9 na ginagurit na budta sa atong ikaduhang nga duplex sa atong nga tulunghan. Wow, daghan jud kayo og mga improvements ang Mindanao Mission Academy. Yes, ma'am. So kung ako ang alumna gigikan sa inyong school, murag proud kay ko nga moingon nga oy, adto mo dito kay nga akong school nindot na kayo. Yes, ma'am. Not only that, Okay. ang ato nga mga teachers are mga qualified. Wow. Oh, mga qualified gid sila. Dayon nagtudlo po sila according sa ilang major, ma'am. So napod mo special nga gina-offer dito like music, mga musical instrument inyo pong gitudlo sa mga kabataan aron sila makabalo ini. Yes, ma'am. Actually, naatay piano lessons, naputay saxophone, naputay violin, natay guitar, natay flute, napoy computer. Wow. So daghan jud kaayo tag ma-learn kung moadto ta sa Mindanao Mission Academy. So sir, kung gusto ko magpa-enroll and gusto ko nga mag-visit sa MMA pero layo ko, unsaon man ako, naaba mo'y website nga naa na tanan ditong information nga gusto na ko mahibalan? Salamat ka na. Ma'am, actually, amo nga gidevelop ang atong bag-o karon nga website sa school. Dayon na napod tay Facebook, Mindanao Mission Academy, or you can also visit sa Facebook sa principal. Jezreel Mercader, or kung gusto na atay cellphone number sa atong school, pwede ba na ako mahatag, ma'am? Pwede. Atong smart, 0939-901-8078. O atong Globe, 0917-716-6586. Okay, you will be accepting enrollees on April. Yeah, actually, atong official good nga enrollment is April 13. But as of last week, na nagpa-enroll sugod sa itong eskwelahan. Wow, 2015-2016 nga Yes, school ma'am. year. Kaya actually, gigrab nila ang opportunity nga tabang sa ato nga government nga every incoming grade 7
they will be receiving 7,500 from the government. Oh, nadi ay. Yes, ma'am. Wala ka baluan na. From grade 7 until grade 12 na sila ihatos government. Wow! So sa tanang parents nga nagtanaw karon Kabuntagon, send your children to Mindanao Mission Academy, the school that offers something better. Sir, na ba kay mga greetings? Yeah, salamat ma'am. Actually, ako nga gipanimbaya, dining panimbaya sa Kabuntagon, ang ato nga mga estudyante sa Mindanao Mission Academy o nga ato nga mga teachers, active nga mga teachers sa Mindanao Mission Academy o ang ato pod nga mga alumni o mga supporters sa ato nga tulunghan. Mga kaigsunan sa Central Church sa Gandioro, magkita ta gikan karong buntag hantod karong hapon, so amo kamong gimbitar sa pagtambong, pagsaksi sa ato nga usa sa mga singing group sa Mindanao Mission Academy nga magahatag sa mensahe sa luwiton alang kanatong tanan. Thank you so much, Sir Salamat. Jezreel. Salamat, ma'am. And mga kahigalaan, ang mga product sa Mindanao Mission Academy, aniya sila once again to sing for the glory of God. Tense praise. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Dini dapit sa Capitol Ground, Cagayan de Oro City.
Ato na sa pangutano ng atong mga kapaglaom o mga kaigsunan. Sa diha nga si Jesus moadto sa Picas Island, nagsakay sila og bangka. Ang iyang mga tinunan dunay gikahadlukan sa diha nga nagsakay sila sa bangka. Nangalisang sila tungod kay dunay niabot nila nga gikahadlukan gyud nila tanan. Apan si Jesus nagtulog-tulog lang. Unsa kadto gikahadlukan sa mga tinunan ni Jesus sa diha nga nagsakay sila og bangka nga moadto sila sa Picas Daplit? Ato pangutanon ang atong mga kapaglaom kung nakahibalo ba sila niini. Tara, pangutana na ta. Sa diha nga si Jesus kuyog niya ang iyang mga tinunan, nagsakay sila og bangka kay moadto sila sa Picas Island. Dunay usa nga gikahadlukan kaayo sa iyahang mga tinunan, nangahadlok, nangalisang sila. Unsay hitabo atong higayuna nganong nangalisang sila? Na-crash silang mga ilang gisakyan na kay wala man sila ikuan pagsalig sa Ginoo. Di katong ingon na sa Ginoo na magtrust ra sa iya. Dito na dayon na kuan. Wala na sila nahadlok. So naunsa man to, unsam to ilang gikahadlukan? Ang kuan bagyo. Kay kusog man kay basig mga matay sila. Kuan man. Wala man sila isalig sa Ginoo pa ato. Di ila na lang gikuan. Dito na din sila nag-ampol na sila, nag-trust na sila sa Ginoo. Nabuhay din sila, kabakla sila sa kuyog. Okay. Unsa man to nga hitabo nga nangalisang man ang ilang mga tinunan? Katong kusog nga unos, hangin. Nanagat na dito sila. Katong wa sila, ang katong nahadlok, wala to sila nagsalig sa Ginoo. Anong nangahadlok man ang mga tinunan ni Jesus? Doon ay balod. Kunya nahadlok sila kay basin malunod ilang baruto unya gignan sila ni Jesus nga kalma lang mo kay akong pakalmahon ng balod. So by that time murag ipakalma ni Jesus tapos naglakaw siya sa tubig. Unya murag na iyang disipulo gisunod sa iya pero hapit malunod tapos iyang gignan nga kulang yang pagtuo. So since pag na-recover na niya yung pagtuo, nakalakaw sad siya sa tubig. Sa diha nga si Jesus kuyog niya yung mga tinunan, nagsakay sila sa bangka. Kay moadto sila sa Picas Island. Dunay gikahadlukan kayo sa mga tinunan ni Jesus. Nganong nangalisang man sila to? Unsa to ilang gikalisangan o ilang gikahadlukan nga niabot ato nga time? Murag kuan man no. Naman to'y baboy man siguro tong gisudlag daotan ni espiritu. Oh, ikaw sir, unsa man? Ito lagi itong espiritu na ay ang baboy sudlag espiritu tapos gikot sa Ginoo no, gipahawo gipahawo kasi ito. Ay mga tao dito dayon na sudlag espiritu tapos ibalin sa baboy. Ibalin sa baboy, balit ang story ato, umo to. Mga kapaglaom, ato na usang nasayran ang matubag sa atong mga kaigsunag kapaglaom. Sa diha nga si Jesus kuyog niya yung mga tinunan, nagsakay sila bangka kay moadto sa Picas Island. Unsay gikadlukan sa iyang mga tinunan? Mao kadto ang unos o bagyo. Dagko kay ang mga balod. Unya nakita diha nga si Jesus natulog lang, nangataranta na ang mga apostolis. Iyang mga tinunan nataranta na. Kay basin mga lunod sila, mga lumo sila. O gilang gipukaw si Jesus o ang tubag ni Jesus, ayaw mo kahadlok. Gagmay ra kayo ang inyong mga pagtuo. Jutay inyong pagtuo. Unya nahadlok mo nining usa ka bagyo o gibadlong diha ni Jesus o nihunong ang mao nga unos. So dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan ato basahon nga makita kana sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 23 ngadto sa 27 ang istorya niya na kung unsa gyud ang panghitabo niadtong panahon na kuyog si Jesus kauban siya matinunan sa diha nga nagsakay sila sa bangka. Tuni ang balaan kasulatan aron ato masayran ang dugang nga mga istorya sa balaan kasulatan labi na sa istorya ni Jesus kuyog siya matinunan. Gikan dinhi sa Daplins kadalanan dinhi sa Bilis, awing indino alang sa Bible Beats.
Good morning, good morning, good morning once again mga kapaglaom. Aniya kita karon sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban, hinabion ang maabtikon, walay kupas, dili gini mo balibad ug among imbitahon sa Panimbaya sa Kabuntagon ang maabtikon nga Executive Secretary sa South Philippine Union Headquarters, Pastor Edwin Gulpan. Good morning, Pastor. Morning, Pastor. You see, kani si Pastor has been here several times na eh. Pwede pa lang gani, permente na. O panalangin ta karon Pastor tungod kay naka and then mahol man namo ang imong kay balugamay. Yes. O karon nga Kabuntagon atong tinuod na da unya atong sukdon ang kaalam karon ni Pastor o iyahang iambit ang iyang kaalam kanato ning Kabuntagon sa pagpahibalo kung unsa ang propesiya nga gihatag ni Kristo sa diha nga si Kristo din nagpakatao ning kalibutan. Ang propesiya kang may nga kalambigit kang Kristo. Yes, Atong sa unang panahon ba nga gitagna na bitaw nila maabot si Ginoong Jesus. Ato ni sang istoryahan to kay makasusubo kay pastor nga ang ako mga estudyante dito sa public school na mga panahon. Yes, kaila sila sa picture, makarecognise na sila Jesus Christ na. Pero nga nung niabot siya o giunsa siya pagpaabot sa mga giunsa pag-expect ang iyang pag-abot, wag yun sila kabaluan na. Ang ilang nanibalaan nga na kana si Kristo namatay na siya tungod sa atong mga sala. So karon ato siyang istoryahan. Yes. Anyway, Pastor, dagan man siguro mga propeta manalagna nga nagtag na nag-ingon nga maabot si Ginoong Hesus. Unsa man to nila pagtao? Kinsa sila? Ubay sa Old Testament, ang kaning nahitabo sa New Testament nga nag-relate sa pagkatao ni Ginoong Hesus, ang katong mga nahitabo sa iyang kinabuhi sa mas pagsakit kaniya, gi-anticipate na sa mga tao sa iyang panahon. Tungod kay naanay mga write-ups ana sa mga prophets sa Old Testament period, meaning sa time nga wala pa si Kristo, diha na yung mga manalagna nga naghisgot sa umalabot. Ang uban lang nila lahi ang ilang expectation, sama sa expectation nila sa Misaya, kanang Mesiyas, ang tao man na nga muluwas kanila gikan sa ilang pagkadinaog-naog sa mga Romanhon. Gitagna nga dunay mo abot nga Mesiyas. Ang una-huna sa uban, hariano na nga Mesiyas. Na missed nila ang fact nga sa Old Testament, ang labing daghan nga propesiya, sakiton o dagmalan ang mao nga umalabot nga Mesiyas, nga mao si Jesus Christ. Ang usa ka example na ini kana si Prophet Isaiah. Yes. Kay usam nis bantog kaayo nga prophet nga gitahod gyud sa mga Hudiyo. Si Isaiah nagtagna nga moabot ang panahon nga mataw ang usa ka bata pinaagig usa ka birhen. Si Micah nagisgot sad nga mataw kining bataa dito sa dapit gingalag Bethlehem. Yes. Unya ang uban sa manihunas naghisgot nga kining bataa pagatawgon og Nazarite dili putlan ang iyang buhok sama ni Prophet Samson bitaw ni Judge Samson sa Old Testament. So all this are in the scripture sa Old Testament. Gi-anticipate ni sa mga tao diha sa panahon ni Kristo. Kay kung atong tan-awon tong three kings bitaw ngalan sa mga tawag three kings, dili man na three kings sa Bible. Yes. The three wise men from the east man na sila. The Magi, wise men from the east. They were not Jews, they were not Hebrews, they were not Israelites. But they know the writings of the prophets during the Old Testament time. Muna nga So, na-anticipate sila, nabasahan nila nga kining hari nga mohari sa mga Hudiyo, pagagiyahan sila ni ini pinaagis o sa kabituon. Mutong gisunod nilang bituon kay naamot sa prophecy. Jesus Christ, di ba, Pastor? Ang bituon. Mauna siya. Curious na ko, Pastor. So, wagi lugar na putlan si Ginoong Hesus sa buhok? Wala na relate sa Bible, but Sa the New Bible Testament. tells us nga ingon ana ang gihimo kaniya. Nasa right siya, wala siya guntingig. One more thing, Pastor. You mentioned gayina nga, uban propeta, gaytag na saya, ay na-mention nga Messiah. And then you said, Nazarenhon. Okay, napabay uban, Pastor, nga gitawag kang sa pagtagna kang Ginoong Hesus nga mabuhay siya. Ang pinaka-prominent gyud nga ubay-ubay ang title ni Jesus nga na-mention kanang Isaiah 9 verse 6. Nga naingon? Ang Isaiah 9 verse 6 naghisgot na og daghan nga ngalan gi-attribute paingon kang Jesus. I want to read that kay well-known man pud ni nga verse, dili lamang ang mga Israelhanon ang nag-anticipate ni ini kundi hasta kita. Isaiah Ingon 9 verse 6 nag-ingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ug sa sinultihan pa Prince sa of uban, Peace. gipakyaw ini nga teksto
ang daghan ng mga title ni Jesus. Yes. Prince of Peace, Prinsipe sa pakigdait. His name shall be called Wonderful. Naamo na sa si Juna may nagprophesy ana nga tawgon siya og Wonderful ang iyang ngalan. Unya kanang the government will be upon his shoulder. Meaning siya ang ibabaw sa tanang pagamhanan. Naamo po na sa Romans. Well, ang Isaiah 9 verse 6 is one of the most comprehensive. Although sa sacrifices ni Jesus, ang usas pinaka-comprehensive yun nga description ang Isaiah 53. Actually, yung daghang gitag na doon, natay Daghang na. Emmanuel, Yes. no? Oh, then, katong gimension ni Pastor Prince of Peace, kadunggan ako na sa mga kanta, Pastor. I'm sure ang atong mga viewers kadunggan po sila na. Well, Pastor, base sa propesya, unsa man ang pagdawat sa tao kang Ginoong Jesus? Nga lagi nga pasakiton siya, di ba? Yeah. Oo. Si Jesus mismo nag-quote ana sa Luke chapter 14 bitaw atong first time niya nga gi-expose ang iyang kaugalingon human sa kining pagpuasa niya og 40 days and 40 nights. Miadto siya sa temple. Luke chapter 4 na. Pagabot dito sa temple, siya gi-assignan nga mubasa, which is the ritual of the Jews. Nga magsimba sila, kuwaon nila ang sacred book, mga scrolls, unya basahon. Ang iyang gibasa, ang Isaiah chapter 53. Chapter 58 specifically, nga, I came to release those who are captives into freedom, kana nga pinulungan iyang gigamit. Ana, human ni ana, gikot niya ang text og niingon siya pagsulti, this very moment, meaning this very day, sa akong pagtindog sa inyong atubangan karon, natuman kini nga propesya. Motong niingon ang mga tao nga, natuman karon nga propesya, nga para ra man na sa Misaya. Motong niingon si Hindi mo Jesus sila gamay Christ. ko, Okay, wa man sila magtuo nga siya ang Misaya. Jesus, He was trying to tell them, kining akong gibasa ron, ako ang gisgutan ini. Dili directly. Apa ng mga tao niingon nga nung natuman man na nga ang reference ana ang coming of the Messiah man mo nang niingon si Jesus nga gitagna na po na nga ang mga usa ka manalagna dili dawaton sa iyang kaugalingong dapit. Mo nang meaning ana nga nakaila mo nako daan, di mo kadawat nako. But he was trying to refer to what the prophets of old have already been saying. So natuman po sa iyang kaadlawan. Isa lang kapangutan na direct na ibutan sa yes, Pastor, ang propesya man gini kanang paglansang ni Jesus tagna na bagina siya nga ilansang siya sa cross. Yeah, ang iyang kamatayon gitagna na siya sa Bible. Unsay propesya bahin sa iyong pagkalansang? Isaiah 53. Narito tanan. Particular ang mga verses 2 to 11. Kung imong basahon ang Isaiah 53 verses 2 to 11, ang imong imagination, ang tanang fulfillment sa panahon sa pagdakop sa iya, pagdagmal sa iya, katong gidughang iyang kilid, gipainom siya suka. You will see nga long before it happened, the prophet already foretold the event. Now, remember, the soldiers who were involved sa panahon sa pagsakit sa iya, paglansang sa iya, katong pagdughang sa iyang kilid. Kana nga mga soldiers, wala gina sila'y kalibutan o unsay gisgutan sa Bible. But they did it exactly as Isaiah has prophesied long time ago. Pagkanindot kay da. Sa ato pa pastor, do na mga kaigsunan karon nga mobasa lang sila sa New Testament, wala sila nibasa sa Old Testament. So ang tagna naa na nadaan sa Old Testament. Oh yes, yes. Wow, pagkanindot. Wala na gitay time pastor nindot punta kaya tong discussion. Pero mga kapaglam amo gipasalig sa sunod amo pag-imbitahon si Pastor Gulpan. So pastor, pwede ta mo greet sa ato ang wife o sa ato mga kabataan. Akong greetings, particularly sa akong hinigugmas kinabuhi, wala siya nakauban, hibilin sa balay. Darl, happy Sabbath. Alang sa atong mga kaigsuonan sa Baluarte, diin kami nagpuyo din sa syudad sa Cagayan de Oro. Happy Sabbath ninyong tanan. Ilabi na sab sa additional baptism na sab nato sa maong dapit. Diha sa Baluarte karong hapon. Hinaot nga kamo nga mudawat sa sagrado nga bautismo, malipay nga kamo nahimo na sang tipik sa panimalay sa Dios. Happy Sabbath ninyong tanan. Pastor, doon na kita Bible trivia, second Bible trivia question, and please, could you please read the question? Second Bible trivia question. Okay, let's go ahead and read the question. Nag-ingon diri, what were Gideon's weapons when he fought the Midianites? Akong usbon, what were Gideon's weapons when he fought the Midianites? Okay. Kabalo siya sa tubag ato ba? Pastor, amo pa kang hulman kajot, no? Napatay diri Panimbaya og muampo pa ka sa 7-7 prayer. For the meantime, mga kapaglaom, ang inyong mga kabataan, andama na, tubangan sa inyong television sets, tungod kay paraw na sa lamang more verses. This time on Kids Station.
next station. Are you ready to read your Bibles? In 3, 2, 1. Let us go to the house of the Lord. Psalm 22, 1. Colossians 3:15. Let the peace that Christ gives control your thinking. You were all called together in one body to have peace. Let's tell one who loves instruction, loves knowledge, but he who hates correction is stupid. Isaiah 14:12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? But it's only... Welcome back to Panimbaya sa Kabuntagon og karon atong hatagan og kasulbaran ang suliran nga gipadala dinhi kanato sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, aduna ko'y uyab karon nga gugmaan kaayo ko niya. 1 year na mi og malipayon mi. Uy. Pero supak ang iyang mga ginikanan. Usa ko kaminyo, tulo among anak. Og 6 years na ang nilabay nga wala may communication sa akong asawa. Siya ang naguna nagluib. Naay gipuli nako og malipayon na daw siya sa iyang bagong gipuli. Nga isa ka kwartahan. Ako usa lang ka construction worker. Ug wala na daw mi pakialamay. Kay miserable daw siya nako kung ipadayon among pagpuyo. Unsa man ang akong angayng buhaton. Daghang salamat, Sender Bong. Okay. Kalisod. Lisod-lisod. Lisod ni Sir Challenge yun. Actually, daghang tag problema sa kinabuhi. It might be health, it might be family, a relationship. O karon na problema niya, kay in love siya, pero committed siya legally Pero, sa yes. isa ka babae. Yun na po sila tulo ka anak. So, problema kay in love man siya sa iyang current nga GF. Dako kay ni Niya problema. supak po ang ginikanan. So, pasalamat po Okay. ta ron Charm nga kani nga problema dako kayo kauban na to si Pastor Gulpan. Yes. So ihatag na to ni Pastor Gulpan ron Diretso. Charm. No comment mi ani Charm, no comment ihatag na to ni Pastor Gulpan. Okay, Pastor, go. Usan ni sa gitawag nato og unfortunate nga mga hitabo alang sa mga misulod sa kaminyoon. Kung gisunod lang gud unta sa mga tao ang napadayag sa balaang kasulatan kalabot sa kaminyoon pagkahinlo namang gyud sa dagan sa atong kinabuhi. Ang number 1 gyud nga problem nga nahitabo sa mga nangaminyo ang pagsulod nila sa kaminyoon nga wa gyud sila kahibalog unsay plano sa Dios mahitungod sa kaminyoon. Muna nga na-influensyahan sa ta sa mga gipakita kanato sa salida ang ubang mga tao ilang gitan-aw nga ang ilang kinabuhi murag sini. Diin sa usa ka salida lahi ang ilang partner apan mo end kana nga salida nga sweet ending apan sa laing salida lahi na sad ang partner unya sa kana usahay unhappy ending. People has to remember nga life is not a movie. Although many of the lives are portrayed in a movie, life is much more than a movie. So tinud-on ang commitment nato alang sa kaminyoon lifetime na siya biblically. Ug maminyo ang usa ka tawo ang iyang pakig-unong sa iyang giminyoan tibuok kinabuhi na dili kay humag-anak ka usa ka duha makakitag lain nga kwartahan mobalhin na pud siya lain. That's not the biblical pattern. Alang sa kasayuran ni ining babae nga nangita og lain nga bana bisan pag siya kwartahan ako kang suginlan kung naminaw ka man karon katalagman ra gihapon ang imong padulngan kay walay gisabwag nimo nga maani nimo ang maayo human ka mosabwag sa dili maayo. Ang Biblia nagklaro sa pag-ingon nga unsay gipugas sa usa ka tawo mausay iyang anihon. Ginganlan na nato sa mga taong wa magbasag Biblia, mubalik ra kanimo ang karma. Pero kanang karma biblical na siya nga pattern nga unsay gipugas sa usa ka tawo mubalik ra sa niya. Kung ikaw ang nagluib karon tungod kay nahaylo ka, someday muripra ka ni ana sa dihang ikaw na pud ang luiban ug mahibaw ka nga dili gyud ay lalim ang masakitan. Unsa may buhaton ni Bong Pastor nga na in love Pastor. man siya unya In iyang love, asawa kay
na naman kunoy lain puli niya. So Wala sa na may silang ambuhaton pakialaman, karon. Bong, ako pa nimo kung naapay mahimo nga paagi sa pag-save sa marriage, himo ana legal nga paagi. Apan kun wala na, you live your life nga wala na kay dili ka mahilambigit sa lain nga relasyon, kay kung mahilambigit ka sa lain nga relasyon mo complicate na og samot sa imong problema. Isipon na lang nimo ang imong kaugalingon og nagtuo nga usa ka biktima og nagtuo ko nga pinaagi sa gracias Ginoo. Sustinihan ra kaniya sa paglig-on sa imong kahiladman nga dili na sad ka mapukan samas nahitabo sa imong partner. Nay nag-suggest, Pastor, since we posted The problem. this on Facebook, and ang gisuggest ito nga musik si Bong og annulment. Yeah, which is okay very ba good. ni siya? Ang annulment, kay wala man tayo divorce law diri sa Pilipinas. Annulment is a good thing aron maminyo sad ka og lain. Ang usa lang kabutang imong hinumduman, if you go for that, grabe na siya ka-expensive and it will take a long process, legal process. Dako ka gastuhon. So, which is good. At least, kung makaya nimo, why not go for it? Aron nga, maligally, maminyo na sad kag lain nga matawag tag genuine na ang inyong pagbinatiay. Genuine na ang inyong paghinigugmaay. Apan, that will be a long process and that's a very expensive one. But we are praying. Kami diri sa Hope Channel, mag-assure mi kanimo unsa man ang mahimong direksyon sa imong kinabuhi man ini, we will include you in our prayer so that God will strengthen you aron malig-on ka bisan pa nining pagsulay na abot sa imong kinabuhi. Wow. Wow, grabe ka bugat ang problema nga atong gibasa karon nga Kabuntagon. I hope nga mahimo siyang panaminan sa uban nga nagtan-aw din ha karon. So if naa na mo'y asawa, naa na mo'y bana, just sure that's someone nga naa sa inyong kinabuhi. Can I say one thing? Yes. Ganyan lang kayo. Bong, feeling mo victim ang kano, pero ako lang hangyo, ayaw ipafeel sa imong mga bata nga victim po sila. Correct. Okay. Wala kay dugang wing. Okay na ko, solved na ko kang pastor. Well, before we end atong dear Panimbaya, another caller on the line. Hello, good morning. Kusog kayo Monitor, Hinay, ang monitor. Bibo ka sila. Okay, Hinay, ang Good monitor. morning. Good morning. Wow, is it a kid? It's a kid. It's a kid. Okay. Unsay tubag sa atong question, second question? It is a torch, horn, trumpet. Ano daw? Okay, iyang gibasa ang weapons nga gigamit. Okay. Trumpet, okay. Atong tanawon kung sakto ba ang tubag. Horn, trumpet. Trumpet, pictures, and Pictures drums. and Okay, Okay. congratulations. Okay lang ga. Thank you kayo for calling. Thank you. Okay. Mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa Kabuntagon. Amo ka mong gi-invite sa pagpakig-uban ka namo sa atong 777 prayer. Amahan namo nga balaan og among Dios nga gamhanan. Gikalipay namo kaayo ang higayon nga among matultol sa pagsangpit ikaw sa regular nga takna sa matag adlaw. Pinaagi niining 777 International Fellowship of Prayer. Diyan ang imong mga anak naga-anticipate sila sa usa ka panahon nga mohunong sa makadiyot sa ilang lain-laing mga buluhaton o kolokasyon aron sila makapamalandong sa imong gahom o sa imong gugma nga kanila. Giuna namo sa pagdala kanimo ang pagdaig o pagpasalamat tungod kay walay hitabo sa among kinabuhi nga nalilong sa imong pagtan-aw. Salamat sa imong paghatag sa among adlaw-adlaw nga pagpanginahanglan. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo, ilabi na kalabot sa among mga higala nga dunay mga suliran sa kinabuhi. Apan sa dihang gisangpit nila ikaw, naabot ang kasulbaran sa ilang mga suliran. Giampo usab namo sila nga anaa pas mga kabilinggan karon, labi na katong among igsuon si Bubong nga nahimo intawong biktima sa usa ka asawa nga miluib kaniya sa ilang kaminyoon. Lig-una ang iyang kahiladman, hatagi siya og kahigayunan nga makapanglantaw sa kaugmaon nga dili mawad-ag paglaom.
giyahi ang iyang mga desisyon, ilabi na kalabot sa umalabot sa iyang kinabuhi, maingon man ang kaugmaon sa iyang kabataan. Giampo namo ang among mga kahigalaan o kaigsuonan nga adunay gisagubang nga lain-lain nga mga suliran tungod sa kahimtang sa among kinabuhi niining among kalibutan nga napuno sa kasamok, napuno sa kagubot, bisan pa sa among mga pangulo sa nasod. Giampo namo sa pinasahi ang among nasod sa Pilipinas, diin adunay dako kaayo nga pagbati sa mga tao nga nakapasamok tungod sa mga panghitabo nga bag-o lamang nahitabo niining among nasod. Ikaw maghatag og kasulbaran niini magiya sa among mga pangulo sa mga desisyon nga ilang himuon kalabot sa mga lumulupyo niining nasura. Giampo usab namo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ang katawhan nga involved, hinaot nga ikaw magpatalingog sa among pangliyaw nining adlaw tagai kami higayon nga mapadapli namo ang tanan nga mga kabug-at sa among kinabuhi ug among magahin kining adlaw sa pagsimba kanimo ug panagsandurot ug pagdinasigay sa usag-usa pinaagis bala ang panagkatigom. Salamat Amahan sa imong pagtubag ug sa kadagaya sa imong grasya sa among mga kinabuhi. Kaya amo kining giampo ug gipangayo sa kinasing-kasing sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. For I looked for you, you found me. Before I knew your name, you knew mine. Before I spoke a prayer, your precious gift was there. One I never thought I'd find, the gift of a lifetime. That's what you gave. Your life as an offering, my life to save. Turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave is the gift of a lifetime. It's more than just your hand of blessing. It's who you are yourself that I need. And with an open heart, I now receive you, Lord. And the life you bring to me, the gift of a lifetime.
Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Belshan Chipada, Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Mr. and Mrs. Tito Latuza, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa Seventh-day Adventist Church, Mr. and Mrs. Mark and Susie Docor, Miss Jane Marie Alavanza, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Daniel Siroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Miss Beth Asenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Piñaranda. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon, and before we go to your greetings and before we have the videos, ato sang ihatag ang atong ikatulong Bible trivia question. Here we go. Awing. How many of each animal did Moses bring into the ark? Pastang lisura. How many of each animal did Moses bring into the ark? Usod kayo na siya nga pangutana. Okay. Grabe ka lisod. Ate Charm, nasudlan mo na. Nadahot ang mata ni Charm. Actually, Okay. before nag-leave si Pastor Gulfan, he prayed for me. Oh. And kay actually nakig-experience akong mata karon Lagi. nga katong kwan. Bothered kay ko. Inak Lagi. na mo kuron. Ayaw na Dili pa man Charm. mo. Uban sa tabang sige. Lagi. Naging sa mabother man gyud. Lagi. Ganin. Ato kanina natunog ko tamtak sa bother gyapon ko. Sayang nga oy tabtax ra. Okay. Para sa to mga viewers, Ken, ayaw lang ko i-focus. Para sa mga viewers, focus yun. Pwede mo tawag ano sa pag-answer sa atong trivia. Katong nangag-text, yes, we recognize your answers. Thank you kayo. Pero katulang nag-call ang among dawaton nga i-recognize nga awardee. I mean nga, Oh, yes. nakatubag yun sila. Pero katupong nag-text, salamat kayo, nindot kayo og sakto yun ang inyong tubag. Oh. Naanda Pero na po pagsugod nato, mga call, pagsugod yun nato labi na sa mga televiewers. Yes. Pagsugod nato ani nga program, Tawag pag natay trivia ang among gipasabot ninyo, tawag, call gyud dili kay text. So, salamat kay sa inyong mga text nga nag-answer mo sa inyong mga text. Actually atong klarohon no. Atong question ganina, mura to siya tricky man guto. Correct. It's a tricky question. So wasig na sila pa nga, si Moses ba ang nagdala? magkuan ko Noah man ana bitaw. So, Okay. depende na sa iyong tubag niya. Okay. Mga kaigalaan, aniya karon ang Mindanao Mission Academy, pero gikan mi didto sa ila tungod sa usa ka programa nga among gihimo dito. Mga kagalaan, ani ang Dynamic Youth Report. Hope Channel's Dynamic Youth visits Mindanao Mission Academy. Para sa mga panibagong episodes ng atong pag-aaboton pohon, this time they will be joined by not only responsive but also smart students of MMA. Uban ang mga hot and relevant topic discussions na i-facilitate ni Doc Jin Lureche, na TV show's host. In my life, I said, Lord, use me. When I was told to report here, that was the time that I will obey my voice. Dynamic Youth is a program made by the youth for the youth, and it has been airing now for almost 3 years, and we are so happy nga sa kanunay nagpadayon ang mga programa alang sa pagpalig-on o paghatag o clarification
alang sa mga issues and concerns that the young people are facing in this generation. And we hope nga ang atong mga kabatan-una din ha, maminaw gyud mo para pod mahatagan o kasulbaran ang inyong mga solidarang nga gihambin. And if you have a youth organization who will be willing to be our audience, then call us. This program is a very good program. No? It will enhance the youth to be aware. No? It will give them tips on how to develop their skills as well as how to handle some particular problems that we will be encountering in their lives every day as a youth. Abi nimo nalipay kaayo kung naka-witness ko ni nga programa. First is dako kay siya natabang sa atong mga estudyante, sa ato ang labaw na gid sa atong mga parents nga nagapaminaw ni ini. Daghan kay tag mga lessons, mga information, not only to grow mentally, socially, emotionally, but the most of all is spiritually. First time jud din ako nga murag as in nga makaingon jud ko nga wow nga tanan mga students MMA na ajud diri nga maka-relate jud kay sila. Don't fail to watch Dynamic Youth at Hope Channel on Sundays at 10 to 11 in the morning and on Mondays at 10 to 11. Mga isyu, mga isgutanan, mga kalihukang pambatanon, kabayan sa gugma, mga plano, pagtubo o pagkaepektibong lumulupyo sa mga kabataan sa ilang tagsa-tagsang komunidad ang ginapabot sa Dynamic Youth. Ikan nga sa Mindanao Mission Academy, Mantikao, Misamis Oriental, kini si Daryl Lictin para sa Hope Today. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Belshan Chipada, Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Mr. and Mrs. Tito Latuza, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa Seventh-day Adventist Church, Mr. and Mrs. Mark and Susie Docor, Miss Jane Marie Alavanza, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Daniel Siroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Miss Beth Asenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Piñaranda. Yes, nagbalik mi din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Tanawa basahan ni. Crossroads of Philippine Society of Adventist Lay Musicians and Singers presents Second Mindanao-wide Music Fellowship. This will take place on May 8 and May 9, 2015. On May 8, 6 p.m. to 9 p.m. On May 9th, it will happen on 7 a.m. to... Okay. Is that 8? Okay, layo-layo pa na siya, layo pero pa man ato kayo na siya, siya pero katangan. promote pa ta. Katong nagkanta ka ganiha, Appeal to sila. siya. Okay, appeal to di sila. ay. Yes, mga kapaglaom. Kay layo pa man ni naglisod pagbasa si Daryl, kalayo pa man kayo. Layo po kayo siya. So, sa ipunan, doon na sila gihimo nga community service dito, ato ni tanawon nga report. Alang kanimo awing Indino, kalipay namo nga ikaw nagapadayon sa buluhaton diri sa Hope Channel o ang imong presensya diri sa Hope Channel usa ka inspirasyon sa tanang mga volunteers. Nga sa ngalan sa administration sa South Philippine Union Conference, ako malipayon sa pag ingon kanimo, malipayon nga adlaw nga tawhan o ginaot nga ikaw magadugang pa og malipayon nga mga katuigan sa imong kinabuhi sa pagpaluyo usab nimo sa dakong buluhaton sa global mission. Awing Andino, congratulations and happy birthday. Wing, happy birthday. Daghang salamat sa imong pag-dedicate sa imong panahon, imong talent, imong mga resources para diri sa Panimbaya sa Kabuntagon o sa Hope Channel. Dako kay kang panalangin ang imong presensya, ang imong pag-volunteer sa imong
ang kaugalingon diri sa Hope Channel. Dako kayong tabang sa buhat sa Ginoo sa media ministry din sa South Philippines. Daghang salamat. Ginoo magpanalangin kanimo o sa imong pamilya, sa imong mga kabataan, sa imong asawa. O ikaw mulambo sa imong ginahimo matag adlaw o mulambo sa imong serbisyo sa Ginoo matag adlaw. Akong mainitin nga pagkadangat sa akong pinakakusog. Awing hindi no, happy birthday. Ato-ato na to. Padayon lang po sa imong pagkuhan sa Hope Channel, being a volunteer, and God bless you and happy birthday. Dala, thank you. Wing, happy birthday. More birthdays to come. Kuya Wing, happy birthday. Unta, malipayon ka sa imong adlaw nga gitawhan o ayo-ayo. I'm so thankful of the friendship and I praise God for that. One thing that I wish for is for you to have a happy and contented life. Happy birthday ulit! Tasig kapaglaon, mayaw na to ang buhing Diyos. Happy birthday, Elder Awing. Wing, dako na mga pasalamat nga kabahin ka sa Hope Channel, labi na sa Panimbaya sa Kabuntagon. Kining adlaw nimo nga tawhan, handom na mo nga daghang pang panalangin nga maabot sa imong kinabuhi. Happy birthday, dasig kapaglaom. Happy birthday to you. Hi, Wing. BEM7 would like to greet you a very happy birthday. We wish you good health and strength. And for me, I've known you to be a jolly person, and I hope that you have to continue such as a good and generous and loving person. We love you, and God bless to you and your family. Maayong adlaw nga tawhan, tigulang Awing. Remember that you are greatly blessed and highly favored. Happy birthday. Wing, happy birthday. Ang among paghinaot gikan sa M7 nga ang Dios magapanalangin kanimo og maayong panglawas, malipayon nga puloy-anan og kaalam langitnon samtang ikaw magakinabuhi niining kalibutana. Ang Dios magapanalangin kanimo, mo'y among pagampo. Happy birthday from your M7 family. We love you. Birthday, happy birthday. Hi, Wing. Happy birthday. Isag wala ko diha. Kaya ni ako dari sa ayas, pero ako nagtuo nga malipayon kay kadiha sa imuhang birthday kauban sa atong mga kauban nga officers sa EYS. Ikaw sa kadako kayo nga asset sa pabilo sa ato ang kadasig sa ato ang buluhaton sa mga batanon. So, bisan pagani sa Panimbaya. So, nanimbaya ko nimo sa imong birthday. So, God bless you and your family o sa imong relationship sa mga batanon o sa imong pagka-elder diha sa Cagayan de Oro City Central Church. Hinaot pa nga imong influensya usa kadako kaayong panalangin sa kaluwasan sa mga batanon. Happy birthday and take care. God bless you always, especially sa work nga gi-entrust mo sa Ginoo. Happy birthday. Hello, Wing. Happy birthday. May you have more years to come in life. Be a strong man, more gossip sa faith, and be handsome. Be a good husband of your wife and father of your kids. Stay fruitful of your family and be a good leader. Wing, I'm wishing you all the best in life, good health and strength. I know that God never leave you alone. Even though how many trials comes in your life, stay stronger because God is always there for you. I love you and happy birthday. Alam ko na sa layo ta, but it's not the hindrance of everything. Be strong of your faith, stay happy, stay handsome, and stay as what you have now. Once again, Wing, Brad, I say, happy birthday and best wishes to you and your family. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Daddy.
Hi, Daddy! Happy birthday! Hi, Han! Happy birthday! Hope you're happy and enjoying. For your birthday today, I wish you all the best in life, your good health, your relation to everyone, and continue to serve the Lord. Thank you also, Han, for being a good provider to us. Thank you for loving us. Thank you for everything. I love you, Han. Happy birthday. We love you. Happy birthday, Elder. Salamat kayong sa Hope Channel. Nag-volunteer ka. Taga Sabado, pag-abot mo, pagsugod og volunteer, si kagdalag inon-on. Kaniya, Elder, ang among mga pag-ampo diya sa Ginoo nga sa kanunay, ang talento nga gipiyal sa Ginoo kanimo, imo sa gihapon ning ipadayon sa pagpagamit sa iyang bulaton sa media ministry. Happy birthday ug ang maayong panlawas kanunay among ginapag-ampo diha kanimo. Okay. Birthday boy. Birthday boy sa ninyo. Wala ko nagmahay nga wala mo nagrita akong birthday ha, pero ito yung ginamot to amin. Ito yung ginamot ipagmahay sa nato da. Pero man sa tani. Karon aduna tay special guest this morning nga makig-uban ka nato para sa birthday ni Layo Owi. pa kayo nagigikanan. Layo pa kayo. Davao. Oh, nag-wonder na siya. Mukinsa. Here we go. Okay. Come here. Let's have the wife of a wing and his son. Miko. Okay, Ali Miko. Okay, this is Miko, ang junior ni Miko and Awing. Vince. Okay, Vince. Andiri Vince, ikot Vince. Okay, one big happy family. Yay. Okay, Wing. Yan yung imong pamilya, kauban nimo. Miko, unsay mo kay storya sa imong daddy? Daddy, pwede ka ano ng cake? Happy birthday. Ikaw, Vince. Birthday day. Si Vince. Happy birthday, Daddy. Ay, walay Dahil kiss ako lugar, sa gikan tani. sa wife. So, okay, sama ni. Oh, mag-wish ka, Wing, mag-wish. Sige. Tulog ka, wish. Wow, thank you Daghang so salamat, much. Mrs. Go? Yeah, sure. It's your time. Sa man tininood eh. Daghang kayong salamat mga ako lang itago ako muhila ko niya. Daghang salamat diri sa Charm. Daghang kayong salamat Charm, Daryl, kang Lovely sa Hope Channel, kang Pastor Pitogo, Pastor Gulpan. Sa mga kameraman, magkuyog nako, magdagandagan sa city, manggukod og mga tao. Sa atong floor director nga sige lang ko bigyan og oras nga dalion. Kang Janster dito kang Rami, kang Andro diha tanan, kang Gab. Daghang salamat kayo. Makalibre man sa taninyo niya ani. Kaya. So, daghang kayong salamat sa inyong support. Basta nalipay ko nga nag-volunteer dire. Abi ninyo, sige na ko long sleeve. Sa una, dili ko ga long sleeve pero volunteer ko dire. Daghang salamat. Okay, thank you so much. Salamat po dahan sa pag-anhi. Karon pa ni sila ka-anhi, silang tulo. So, thank you kayo. Okay, thank you kaayo ninyo sa pagmataog sa iyo, Vince, Miko, and of course, Grace, ang wife ni Awing. Wala ba kiss? Hatag kang Grace? Dire na channel ni dire, channel. Okay, mga kagalaan mo prosita sa itong mga greetings. Happy birthday po di ay kang Peter Baslot nga nag-celebrate po sa iyang birthday. Kagahapon, I guess, kang Fisan May, di ko kakuha sa iyong apelido, Mimi of Revive and Marion Ong. Happy birthday sa inyong tanan. Kamu nag-celebrate sa inyong birthday, nga nagminaw din na karon. Happy birthday to all of you. Wala si Lovely mo kanta para sa inyong birthday. Lagi, Pero okay. na si Awing o si Daryl mo kanta. Yes, naapoy na-greet diri sa kuha. Happy birthday. Nadiri, dali lang. Great na ako. Happy birthday to my brother, Elder Merjon Gabasa sa Quiet Hour. Nag-celebrate siya sa iyang birthday.
pareha day karon March. O gikan kini kang Oscar Mauring, kay Angel, kay Tata, kang Lalang, kang Sandy o sa kang Tamtam. Advance happy birthday sa ako ang mother Mariam Gabasa. Okay, na special announcement diri. Ang Adventist Youth Society of North Central Mindanao Conference magpahigayon sa iyang nausab Summer Youth Camp dito sa Dalwangan, Bukidnon. So, I hope nga magkita-kita tang tanan dito para sa atong Summer Youth Camp. O sa tanang mo join sa basic staff training for the 24th Summer Youth Camp. Please be on March 25 to 28, 2015 at Dalwangan. Bible registration, 60 pesos is needed. The camping will be on March 29 to April 4. Free meal during camping. See you, missionaries. Gikan kang Master Guide Farouk John Calaw, ang president sa Master Guide Club, CNCMC, LAS. And we have a caller. Good morning, caller. Good morning. Hello? Good morning. Hinay, kung saan ito gamay? Hello? Oh, wala. Hello? Hindi natawad mo. So, wala. By the way, ako sa i-greet si Marife Balaba. Kung nakabalik na ka sa Mindanao, congratulations. I hope successful imong pagbisita sa Luzon. Actually, dito siya gikan sa La Salle University. Congratulations, ha, Marife. Oy, Ken. May buntag, Kenneth. And of course, Oliver. Kumusta ka na, ha? Okay, Panimbaya, uga pisabat sa akong wife nga si Inday Balakwit, naakaroon sa Mauswagon Estate Church, Don Carlos Bukidnon, og sa akong baby Angel, og sa akong mama og Papa Willis Samon, og sa tanang member sa Mauswagon Estate Church, coming from Jessie Balakwit sa Nanori. Hello, we would like to greet Wagan Baang and Kayatuna family. A blessed Sabbath day. God bless and Godspeed. Alright, yes, happy. ako birthday pasalamatan boy. ang atong pinakakusog nga boss Rex Gonzaga, kauban siyang wife. Miss Jessica. Ma'am Jessica, thank you kayo sa inyo pag-support sa ato Panimbaya sa Kabuntagon o sa ato nga Bible Beats. O akong ipanimbaya diha, brother, nako diha happy Sabbath. Ako i-greet ang ako ang wife nga si Evelyn Nicanor o sa akong anak nga si Kasay, si Shirishan o si Nicanor o sa tanan nga mga katawhan sa Dios. Happy Sabbath sa tanan. Okay, akong panimbaya din sa upom sa Miss Oriental nga si Lori Upena o si Rap Antegua. Ang nagpanimbaya si Badong Nob. Good morning, Panimbaya. Manimbaya ko sa akong kaigsuunan sa among family, Andayan family og Auntie Inday and Uncle Undoy with their cute child J. Joe. Diri dapit sa Tikalaan. Nananaw siya sa Panimbaya. Good morning po and happy Sabbath from J. Ann Rose and Diane. Thank you. Hello, Tense Praise. God bless and you ministry. Keep on singing for the Lord. We miss you. From TP Alumni MVC Chapter. Ako pong i-greet og panimbayaon ang ako mga estudyante kauban sa trabaho dyan sa Inubulan sa Laim sa Oriental o sa pagpadayon Blanco Church, Blanco Estate Church. Good morning and happy Sabbath. Ambassador Association o si Tita Bebeng Rogers, Auntie Lalab, Balendres family, and to my Engay. Love you guys. Is this Engay? Ngay? Tumay ngay. Sangay, guro. Sangay siguro. Love you guys. Gikan ni sa atong bisita ng Anta Bagulang. Okay, good morning. Panimbaya sa Kabuntagon. Gikan kini kang Opina family sa Opol. Labi na jud sa Sun 5 Luyong Bunbon. Opol kang Mira Opina, Bakulina og sa iyaha nga pamilya. Happy Sabbath to all. Happy birthday to my Uncle Merjon Gabasa, elder sa Quiet Our Church. And panibaya ko kang Merlin Mauring and Oscar Mauring, kang Angel o kang D-Boy. Advance happy birthday kang Miriam Gabasa. Happy Sabbath to Pastor and Mrs. Milner V. Cagas and their handsome boys. Happy Sabbath to Sulueta family and Valenciano family. Happy Sabbath to Sabelina family, Sabino family, Padios family, and Acosta family, all from Zamboanga City and Zamboanga Adventist Center. Happy Sabbath to Manson family, especially to my beautiful mom, Batu SDA Central Church. Okay, among pagpasalamat sa tanang mga host, no? Magpasalamat mi kang Sir Rex o kang Ma'am Jessica sa paghatag nila sa amo og allowance para sa among mga ipangsuot karong Kabuntagon o sa sunod pa nga mga Sabado. Thank you, Sir Rex. Thank you kayo. Another caller on the line. Hello, good morning. Hello? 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 Good morning. Gusto gid mi man. Hello. Naglibog sila kay ano ko ng Moses Ark. Lagi.
Good Tricky ang morning. atong question. It's a tricky question. So you had... Wala ang signal. But anyway, Nana, hello, it's a good tricky morning. question, so... yes, Yes, there we go. it's a boy. Asagi ka na atong color? Bongon. Wow, dool kayo. Good morning, Bongon. Okay, sir, unsay answer sa atong question? Ma'am, tagduha ma'am og tagpito. Aha, tagduha og tagpito. Murag. I'm sorry. Susunod na lang, sir. Na kayo mga greetings, sir? Okay. So, i-greet na ako si Kuan Gerald Angaw og taga Tablon. Aba. Labi na sa akong mga Kuan. Andrew, akong nakurat siya. mga ninang og ninong diha. Kailan nimo? Nara siya, nakurat siya. June bala ni. Tagaan mi nimog 2 minutes. Okay, thank you so much, sir. Actually, we will reveal the answer Yes. para atong ma-clear kung unsa da ito sa walay graphics answer. Okay. Actually, Yes. wala. None. Walay animal nga. Wala, Oo. It was a tricky Wala. Kay question. Moises man to. Yes. Si Noah. Si Noah ang nagdala si og mga Noah. animals. Dili si susunod sa Moises. ark. Oo. Yes. So wala. So wala siya gidala. Yes. Okay, the answer is none. Yes. Okay, okay na. Okay na mo tanan. Akong ipasalamatan si Boss Rex Ikaw, okay ra ka? Okay ra ka? Okay na kayo ko. Medyo kahilak ko Boss Rex. Nag-text siya sa ako karon na happy birthday wing. Thank you kayo. Nagtanaw sila ni ma'am. Thank you kay boss. Labi na sa imong pag-sponsor namo karon sa among gipangsuot. Mga kapaglaom, ayaw kalimot nga usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pagtinabangay og pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon. Ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel, kami kanunay kaninyo naga Panimbaya sa Kabuntagon. Happy birthday, Awing! Awing Indino in the house. Grace in the house too. Grace. Thank you for coming. Thank you, Miko. Miko and Vince. Kanta. Hug kay daddy, hug kay daddy. Mga junior. Ako na rin, hug kay Junior ni Awing. Yeah, happy birthday, Wing. Say, happy birthday.